Guys, this is Eric Hilot of Vigo City. Welcome to my channel. Merry Christmas, ma'am. Merry Christmas po. Advance Happy New Year. New Year. Dali ra kayong kuan. Dali ra di kayo, no? Sige lang. Importante lang yun nga. Ang lawas lang yun na to, no? Siyempre, napoy kwarta. Hindi mo pwede ko ay kwarta. No? Gamay ra may bisan. Palag doon basta kinaalang, no? Walang piso, Ah, portang Ayaw mo na piso, ay dos. Piso gamay na kayo, no? Gamara kayo. Yung sa man mong ipamati, ma'am? Skip kaya kung likod di ako. Asa man banda? Buk yung lugar. Ikapa daw to sa kalikod, ug asa dapit diha. Tako-tako, good. Connect sa ko ang dugan. Ginhawa. Kabang namor akong paggabi. Dahil kita lang Hmm. sa hospital. Ano naman? Huwag niya. Kita ka ginawa nila kung. Nilagom ka? Buot kay siya ba niya? Namurog po. Dahil, hospital gani no. O pag gidabatang sa Kalyano, kaya wala sila oxygen. Gidala sa nasyonal dito sa sila oxygen siya. Pag wala sa doktor, mo to na, yung mga doktor nga wala sila sakit o anda ka naghinala relax. Relax siya. So niya, Wala sakit. Mupuyo ka diri ma'am. Patak lang ka sa sakit. Ano ko Kaya nagkaya po masakitan. Uli na lang. Pero nakapon kung kay lawan na din, gibati god. Lalo gibati pero yung doktor ko Wala wala nga daw. ko na direct dala. Karon. Karon ang gabi lang siya ni anak siya. Kaya ko say kumain pa magpahilot ka dito sa akong gipahilotan. Sige ko pa plus ba? Yeah. Rasan gud ang likod ni. Murasag makuha, no? Oo, mara man siya Murag ma. magnaay. Wala man niya ang kuan kung maplasan siya tanang halang-halang ba. Anas mama try dito sa kuan kuan di kay nangawa magila ko ang grabe panuhot lagi daw. Dito ko ah. Ano oh? Tagatibong ko na. Tagatibong ko na. Layo ano? Layo kayo mga abot dere. Ang pinakalayong naabot dere na pahilot Japan. Ah, Japan. Di kalakaw. Usa to na stroke. Kuhan kanang pas mo sa kusog. Kanang kada gabi maligo. Mao na. Ana mo. Ya pag abot sa time, wa mo guta ka masahe kano sa tama. Oh, gani. Kanang magbasa ko to hapon gabi mo na tawag pas mo sa kusog. Mao na sila. O magkakana ka basa. Basa ba? Dahil ka ba na? Ya paninglan jud ta madugay. Timpunas. Ang hindi nga na palingkuron jud ta. Wa na may kusog. Kondisyon, pero ang kusog lang sa tiil, look, Yan na. Ano di mo kusog na unsa man ni oy? Mga ugat. wala na ko. Kung nagabasag hapon gabi ha na. Ana lang no. So, pila ka adlaw nimo nang kuan jud sa pagsugod-sugod gawas kagabi eh. Kagabi kana sa to. Sa gabi. Isang gabi eh ka na lisod ginhawa. Unsa man mo sira jud? Buot jud siya. Dili sakit ang dughan. Dili siya Kaya sakit. na may mahuot nga or sabay po ng kasakit sa dughan. Dili sakit. Lisod na ginawa. Buot lang jud siya. Kaya wala. Sa sugod-sugod lang makanusa. Taud-taud na ni. Ang likod ram gulo ko kung gibati. Oh, likod lang. Yung mura kag punga, mura Oh, kutas. ana ba? Sa kakapoy ra siguro ni mga anak ko. Sige ka paugag singot. Ana Sige po. gyud. Ano mo sa trabaho nimo? Dati ya kay nakayama man ko. Ya dahil pag sira, balay na. All around because balay to ang tanan. Nakayama man ko pero kuan lang 6 months and pala to. Wala ka mo 7 months ganun kuan lang ba. Kuan kontraktual lang ka. Daktal lang. Kay 10 years ko. Ako kay bonus eh. Wala ko. Ito ba yan? Gamay ra pud mi kay kung wala wala ni lingkod si Digong, wala man mi regular. So daw kay mi pasalamat ato ni Digong kay paglingkod niya ni regular jud mi tungod sa kanang gitugayon na mo. Paminti ra man mi kuan project base para dili mi kagukod ba. Ana. Okay para wala Oh. balhin lagi. Every 3 months end among contract sign na pud Oh. mi ana. Ingana lang sistema. O di ka mosugot, ipuga mo. Oh, dili ka katrabaho. Di po ka katrabaho, dili na ka, kamo ana ra pa no. Sugot na lang. Hugot na lang kay continue man imong trabaho. Permanente man. May na lang. Nya doon ra pod. Ana ba? Nya anad na ka unsay mga proseso. Dali ra siya sa paglingkod ni Digong mandatory jud. Ito nga tumo pag Pagsira, wala. pagsira pod horot. Tungod Sige. magud sa kanang mga So gawas imong kuan ma'am sakit ang likod, lisod ginhawa, unsa pa man lain? kira mga laylay lang ako mga pamati lang. Laylay, ngalay, puy-puy. Ay, ana. Unsa pa gyud? Ana. Kamot lang, pihil wala. Tiin pod. Anan. Mga kuan dili. Ang lawas gani mo. Sa kuan lagi siguro ni. Trabaho. Unsa ngano mo sa karon ngano magbasa magagapon gabi? Maghapbat magugto. Dapat. Alas gid mo gid mga customer na ko sa. Yeah. Ingat Kailan pa mo edad tayo. mo? Pag kay 40? 38. O, 38 na niya.
ang pinaka-deadly ana pag magsugod na sa 40. Wala jud kay nasa kanang 40, 45 ka na ug di ta mo undang-undangin na siya. Maka-paralyze gyud na siya. Dili wala may nang hadlok ko pero mao gyud na gyud ang kuan gyud na siya, realidad gyud na siya. Saan mo lang atong buhato na ni ma? Ayun lang yung pagbasa. Ang maligo ta, kadadlaw pwede, pero buntag. Oh, pagkahapon wala. Wala na, udto, hapon, gabi. Pagkahapon lang. O madapo ta uga. Dili mamunas o basa. Na, dili na mag-service sila. Pero simi maligo ba? Ulo ra di mabasa. Dili basa tanan. Ah, kana sila. So, Siguro good mga bata, karon, kana mga bata nila. naka-record man yun na, nasa YouTube na. Pwede na, kalugar po ka, subscribe po, na lang madungang gag-isa. Ayan, naga-subscribe ko. Salamat niya. Undangan yun na kay. Maingon ra po kung ano nga undangan niya na tungod kay customer tamang ka. So nangita mo jud kayuhan. Kung di ka magpahilot, po kung maingon no, kaya dili maka-customer na ko god. Ani, oh. Nya kani dool man ka, atong isulti tanan nga undangin na. Once paningnan taan na, de wala na jud. At yun, yun. Matabangan man nato yapon, pero mas may di pa moabot. Nani, yun. So para dili moabot ng paralyze, undang tagbasa. Anhem kita ke Japan no, anhem dili no. Filipino descendant. Oh, nya nahurot na lang ng tambal dito, di gyud maayo. Wa gyud siya ngurog na Pinakakuan nimo, pinakahilot nimo. Murag upat lang ata. Nang nagpuyo siya diri sa mo, nag-board. Mag-hotel man ta siya kay siyempre may kaya po no. Kaya kung mag-hotel ka sir, mas dako kung imong gasto. Tanawa lang among gamay boarding house, baka uyon ka kanang binumbring lang. Uyon man siya, sige kani kay doon ra po kay ta monitor. Sabay may kaon na to. Pamahaw pa nito panihapon. Monitor na ko, kulay kuan. Mga bawol. Ay, naghatag po bawal nga pagkaon. Oo, tatag po ko. Para dili No, sa ganito bawal. Itong mga kuan, mga liso-liso ganito, bawal man dito liso-liso mo. Sige. So ana lang, pas mo sa kusog yun na imuha. Imuhang lawat anak kay pas mo sa kusog. Wala ta kabalo sa percentage kung unsa na siya. Pero di ka magsalit sa porsyento. Kung dili niya. Kana pa ni mga kuhan, singot uga na siya ha. Kana imong paginhawa. Singot uga human gibasa pa jud nato giligo. Wala jud ta diya. Nya. Ayun sayo po na siya, magtrabaho sa daan, sigot na, usa pa siya maligo. Ay, Wala ba? Dili ko na siya pwede. Pwede sa pagkakaroon. Lalo ka bata-bata pa. Pero pag maningil na, lo, naku na dahil kukutang, wala na. Atake yun na, pati na yung hatang. Pag maliso ka ginawa niya, makita ka si masilingan na sige ka kana. Uy, hatatak dito sa kuan ba? Kaya nigunit man gud ta dire. Di siyempre, anao na ito, pero lisod yung ginawa. Ano to siya? Lisod yung ginawa. Ang uban. May nga na sa... Kuan ba na? O, di ba ito high blood? O sa ba? Alam-alam dito. Kinatake man. Gusto mo kung baboy. O laging baboy chud. Baboy di pasanin lang, pero dili na, di ta mamasangan sa baboy. Kaya Bawal man baboy, niya baboy. ang baboy di mo ko na makaon. Karne. Katulit yung baboy. Lami kayo. Labi pa karong Pasko no, nag-order na ta dagit yung bili. Ano, isa-isa Naghanang bawal oy. Amo ganing ko na mother, direct among gikuan sa iyang back din. Ayaw lang sa birthday na lang. Sa birthday, kapag talaga na tao. Di kasi 10 anyos niya. Magbaboy, baka, yan ang nagitagan-an na. Karon January. Magdibo siya. Yung mga unta na, kapag man naghanang tao, di kakuhan Dito Japon. ito taong gapo na. Pati baka, Kaya di bugot. Kakaupin pero di taon ang gugag. Announce na ko na niya daan, panganin mo sa mong birthday na ko. Yan yung ipangandaman. Ang dama na, gigasto. Bayran na ko na yung baka. Kaon man tinuot. Kakaon man ko tagad, pero lahi itong gamay lang, no? lagi ito kita-kita naman. Kita-kita Ano ka na bang usus, huwag yung mahurot, no? Ya katong ngaon ta lain mo kayo mo kwan pa ta may pa tang Ilog mo po ka sa... gani tinuod man gyud na. Lagi gaslan, ilog ito kinabok ka po to puro pati ulaw kay mo butong beta no. Kan kay magpaspas po kamo kay kanamay mo puli. Tapos may gani, wala dit. So wala mo musipot ang taga-kuhon ba, no? Ang taga-mati. Na Ang mahulog yun danig. Kauna. So parang sama na yung malas na yun, may klaro ganyan. Sige lang. So, ang balay ng mga biyaw. Arap yung biyaw. Sa puro kay Mito. Sa likod, Diyos na kayamak. Unahan pa. Wala sa skulahan. Wala ka pa sa Ay, skulahan. abot sa eskwelahan ka na Wala sa Muslim. ay outpost. sa clear diyan. Outpost sa mga- Pasulog ka kaya dyan. Diyan. Kapira ko dire ka sa pikas. Kon sa clear diyan. Tinamang ko kaya iyaan diya sa biyaw. Harap ito. Dool ila si mo. Eskwelahan na bit. Unahan. Sa Sa kuan mo sa sa clear. sana.
kuan, Santo Niño. Mawan. Mister Mawan. Kailan Atong nagataklobo sa una. Yung bana si Nick. Atong salong mo kuan. Kaila guro siya. Oh, salong mo kuan mga kuan. Tagadiha man na yung bana sa Ron matay na yung kuan. Ano, usang sakit ay priyato. Kasi sakit ani tawala ni imong hilot, imong interview. Panuot siya kun. Ano, agwanta simut uga. Antod sakit na jud kayo. Tagadiha mo na siya. Tibong ko. Taga-tibong ko na. Ang papa ana gitabang ko na kaduha katulod ni balik dire. Asthmatic, dili ka lisod ginawa. Ako ra pinagakuan sa karon. Salamat ko kayo, may naginginawa. Tungod lang yun sa kuan ko. Kana ko ma. Di na matandog na siya. Sige na tagbalik-balik ko. Gasto sa. Pero pa hospital mo kita no. Pero Kung anak asthmatic ko to yung bakuan. tandugon yun na siya kay Liwang ko na ron. Sige lang, bikil gamay, ganito ba? Bikil gamay, ganito ba? Sige. So ayan guys, shout out sa taga Biao, Digos City, no? Shout out sa inyo, Merry Christmas and advance Happy New Year. December 22 na. Yay, hapit na. Kamay na lang December 22 ron guys. Na si Ma'am Dere ato ang tabangan no kay ang problema jud niya pasmado siya no. Atong ikondodaan nga pasmado sa tungod lang kay nagabasa siya mo na no. Ang problema gyud niya lisod ginawa na dalag hospital in town. Diri sa Digos National, provincial naman, provincial hospital. Kaloy sa Dios yun nga ano lang yun no. Nagbisod sa ginhawa atong tabangan no inubanan sa pagampo sa Ginoo. Of course, ako mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention Vietnam, Thailand, Singapore, Malaysia, India, Indonesia, of course ang Pilipinas. Maraming salamat. O sa lahat ng mga OFW, God bless sa inyo ha. Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo. Lahat ng mga OFW, o sa akong mga kaubanan sa Qatar, ITCC Company, Merry Christmas sa inyo. Bye. O sa akong kaubanan po sa Saudi Arabia, Riyadh, ang Al-Bawali Company, Merry Christmas sa inyo. Kamusta na mo diha? Oh? Relax lang mo diha, no? Pasensya lang mo, wala na ko diha, no? Yeah, of course, ako ang mga viewers nagtatanaw kanunay sa kuha, nag-subscribe, nag-like, nag-share. Maraming salamat sa inyo ha, no? Sa inyong suporta sa kuha, sa kanunay nagtanaw sa kuha. Of course, kung karon lang ka nakakita ng view o kaning video nako, please subscribe, like, and share po, no? Mas nindo ko makashare ta kay mas dagat ang matabangan o daghan po ta og daghang masayod po sa inyo ano nya. Of course, na nag-comment sa kuha nga kung taga-asa daw ko, taga Digos City ko, no? Barangay Sunuan, First Land Street, Rabina Compound, Digos City, Davao del Sur, ko taga Digos City ko niya. Siyempre, kung ganahan mo mag-friend ako Facebook, Eric Hilot ang Binisaya o ang Eric Hilot ang traditional. So ayan guys, maghilot na ko guys. Merry Christmas and advance Happy New Year. Shout out sa taga Biao, Digos City. Ayan, sa mga taga Biao ha. I love you. Love you guys. Ayan guys, please subscribe, like and share po. Love you guys. Shout out sa taga Biao ha, Digos City. Ika nag-Facebook. YouTube. Sa YouTube. Tanawa na sa YouTube. Murag ugma pa na. Hindi, daghang kayo nakapinding ay. Toko, wala mo kita, sinong tanaw. Wala ka kita. Wala po ko ni tanaw na po, kaya pagkauma, kitanaw na mo dahil, wala naman ko kita. Wala na po minibalik, kita na sa YouTube. Taga-talawa lang dun. Nato sa gihapon, no? Ha? Nato gihapon. Oo. Dila na ako makuha na yan kaya nagsunod na ako isunod tanan niya. Daghan mong good. Pero nang i-upload ko na ako mga kuhan pa 18 pa kabo. Kita kita Kaya nakanindot ani ba kay mutanaw gud ka makita ang sa pagtrabaho, no? Malag mubo lang na time. Basi ko taga video ato. Video ko nila, interview ka na. Mau ba? Interview ka. Ako na interview ta kana juga to. Interview ka, sino?
Daghan na gyud natabangan ra gyud eh mga kuan. Wala gyud dalawa sa mga bisig og ginawa. Murag punga murag kutas kana mura lang na mura. Anong may kuha na sa TV? Nagbayad ka na wala? Wala. Libre na siya. Ah, Ang TV may nibayad sa kuha. Ana man na siya. Oo. Makakwarta si YouTube, makakwarta ko ga. Mas maado jud ka man. Pagka kanyang pas mo magdangi din na. Ginawa jud ko. mabasa na yan sa nila. Yang magkotrabaho ka butang itawel kung narakas ba live nang itawel. Kaya Kalusing. para singot padong sa tawel ha. Ay, ang gilikayan po, ang paglaba, palitagana. Kapag maglaba ligo na lang. Maligo na lang po, Ah. mawala na siya. Mantay ka naman ka na. Kani gitandog na ko nimo lusay ni siya ka kanya. Wala to ni siya nga lusay. Nya kani lusay ya. Pag di ni sige katandog mo dako nimo ninong nagpungon nga magpunga ta usahay. Tatas usahay ha kanya. Mo ni siya singot ugas ha. Mo ni direct to heart ni sila ha kanya. Ay, di ay. Gatbang di ay. Buto? Tutok. Labi, di kayo paminaw na, ino tukuto, di kayo paminaw na. Ayo na. Ayun na. Mas makulong dito ba? Mawala yung ikwate niya. Lusay mo na siya, muipit mo na siya sa ugat nga padong sa ginhawa. Mawala niya. Padong sa ginhawa, padong sa heart. Puno sa, Pero kanong, nisa di-explain na siya sa uban. Pero ba sumauna siya ang kuhan doon? yan sa doktor, wala sa Wala man na. Oo, may sa ko. Si Jin po. Normal siya, di ba? Ano ba ni normal naman pero Para nang makulbaan ka. Mm. Grabe patak sa mudugan, yung pa-check up na. Normal beating na. Oo, wala Pero daw. kulbaan ka. Kulba lang yung kusog ka, putok sa mudugan. Kasi bawal ang kape, bawal ang sasadahay. Oh, bawal gyapon na siya. Tapi. Bawal mo gyapon din mo ha? Bawal ang tapi. sir malayo na to sir. Ini nito, big or maligamgam. Oo, Ini ganit. mata. Oo, gani daw. Nya kung di ka mo inom, mo doon pinda dapat pinakatabes. Nya Uy, inom unaw. taglain, Milo or gatas lang. Di unaw yun. Wala nilain. Unaw yun ito ginaw to balik mo. Oh, no, dito siya. Ano ba ako ginainom? Muna pinakadabes. Sa inner na. Mm. Pero sa outer, dili pwede ba saon. Daghan siya o monitoron, no? Para maabot na o 120. Layo ng ginawa na ginaay. Ay, abot eh. Dapat Balik ko lang tang ginawa. Nagan mo hilot ang tagmo ng laki o. 15 kilo din tao. Ako kayo na, pero Dahil 26. kung katabang sa mahan, ana. Yung asawa, puros mga kuwan, bakon. Lalo ito. Mga mga ginawa ba? Nung bata ito, madalo ito rin. Dato iskibo lang ito sa kuwan. Kaliman ka to yung asawa nga. Kuwan ko to, halos nga kadabuan, sige. Nebulizer. Karon wala na gid tuig na wagit ka gunito. Ay nebulizer, pero wala na magamit. Yang uban sa doktora na, baga. Ang ginawa, baga, uwi, kuwan. Namun sige na natin inom, tambal. Lagi, antibiotic mo yung anak ko, antibiotic perminti. Kung nara magunay bong kagunon, pag mabungkag na tanan nga magdapabang, lami na ginawa nga. Kiat na, o lami man. Kahit ang ginawa. Bata ba lang yung bata? Sige, dala ko rin. At kung amahan na di ko kalimot kay Nani Gadrikin, ang schedule niya alas 7. Abot sila diri wa pala size, isayo niya namukos lingan. Kaya sa'yo mapasak sa kag nebulizer. Ay, ginoo ko. Bisig Ikaw na- wala ka nagmata. Okay, wala po kang mata kaya po sa'yo. O pa ma-LCT. Ma-LCT. Pati pagkapuyan ako kay gabi pa din. Maghilot. Sa'yo ka wapay ko. Ito ma'am. Nagwag naman na. Hindi kaya napaminawon baka ng puto na. Pero gulo ang ginawa ba? Nandinis po mapunuan din niyo. Mahilot na dili. Pag matandog ni siya, lami nang ginawa. Lami pag dilihok, lami po ikatog. O tulog bitaw. Kaya marag wala mga masangit. Tulog kayo. Nya, ang katong hinilutan, panakit na nakit ang hinilutan sa hindi ka pa, no? Pero
Pati tulugan. Sila dito. Si TB, pwede po nato na tabangan na. Bone cancer. Makatabang ka na. Sulti lang yung tanan, sige. Kuman, hatag na sa Ginoo. Ikaw rin bahala Lord. Ano? Hikap lang ko. Hilot lang ko. Lisod na kayo na ba? Mga mayuma, nakatabang na po ko rin. Kanang bato. Pwede na to na mahilis. Nga dili ka maoperahan. Piloton lang ni mo? Dili na. Piloton ko. Kauban sa SPMO, sir. Ayun mo, yamang. Bangon na to. Lang pinatake na. Kaya para mahilis. Hindi ka na ibato sa atbyo. Basta mo doon lang, kung Diyos, lisod siya. Ikapon yung Lisod siya, splingon. Pero, pag mo doon ka, salig lang dito. Wala, Tama, lima tama. o mo doon ta, no? Wala may Doon ta dire, doon ta dito, bisang asa ta doon. Wala may kuwan sa kuwan. Bato. Dagan kung nakuha na, no? Ako yan ganing nga, pirahan ng gani, huwag yung madayon. Wala mo na 100,000. Wala. Dilikit mo, pundo lang. Ito ang atong kondong, hindi ka mo pirahan, huwag mo pirahan karon. Sobra na to eh. Lunagya po. O, nagyapon siya, pero wala isa mo dili siya mo irog. So, ang gilot sa doktor, nga mo irog ang ihang kadakon. Wala man, wala man na yun. Sige, lagyan po. Ano, mahilis mo naman doon. Ang gaso, salig na punta na ko, isalig mo po na ko. Kung sa'yo decision sa Ginoo, wala tayo mahimok. Kung may nga sa operahan, wala na ta. Hindi di ba kukungan. Kaya magkagawa na Kinang ikaw, jadi hatag siya. O kung sa may resulta, de. Hawak lang tayo, kumara mo niya. Hindi kayo ba? Ha? Batang mo kayo. Hindi ka lang sa bataang ba? Pinakabata na kong gihilot na rin na indo sa pasmos pusok ka nang maligo dito kaduha katulo sa kadlaw. 16 years old. Wheelchair ko dre. Patang mo. Gihuwag mo ka o manahilot inom kay Kumig. Uhaw oy. Mainom na ko pag muadyo ang uhaw na kay mag-dehydrate man ta. Gani. Ya uhaw na ta, wala po tay kusog. Dugay din mo. Wala din mo man. Pag makainom ta, wala na po. Padayon na po. Daghan po kabudagan sa kwarto mga bata sa atin dali. Lagi mga bata magatuloy nga. Upo, kalintura, labi na yun ang sa bata, kasagaran sa bata, kalintura, balik-balik. Mo na yun oh. Balik man eh. Ito, sir, no? Yan ang kwan sa mga bata ron ba? Maubi na siya. Pero hikapo na to na, di ba undang na. Yan mo dugay. Ano mo na mabalik na mo po, ugma na po. Ayaw na. Balik Magadagandagan na sa po. dali. Tuwa na po. Idadam ka. Gani. Sige lang pa inom tambal no. Oh, kaya antibiotic po yun. Para sila kay ang kami mga parent vaccinated niya ang bata wala na vaksinan mo daw po. Ilang kwan. Sa una pa na, anak yun ang bata. Labi na yun ang bata, o ligo o hapo gabi eh, kana masakito na. Ano yan anak? Dali mabikil. Kuhan yung kadap. Hapon, libuon. Ang batag madagko, bawal yun na basa o kung to hapo gabi eh. Kung pwede lang ha. Di man po na to ang anak po. Gani. Kunti din. May mo lang. Parang akuan lagi sa inyo. Pilak-pilak yung O gani, o hila ka ni o. Kalawin ako na, mura ko siya ka na. O, talawa ko, balik ko siya. O, kasakiti na na. Yung sakita o eh. Di mo po ni mo kumuto, may iduutro man ni mo. wala man ako timing na sa napigit. Naman ko pag kuwan nga mga kuwan na na losay. Ako na, o man ni mo yung di, sige na tilot na yan. Like ako naman lang timing ko. Ito. Udah yung liso ka ginhawa. Pati ko ano no. Puno ng panuhot. Ah,
Pag mapuno na, masigit ka panuhot, singot uga, mulusay na na siya. Mo na. Mo na nga time nga Sa kihon. maipit na ang ugat. Oo. Di na ka ginawta. Hindi ka mo sa lahat. Ano man eh? Ano mo tiguwang? Anak na no? Sangin na to ba? Hindi pa man po tiguwang. Ay, sige na. Gina-gina ka na kung tao. Gina-gina. Dako pa na sa kuha. Gani mo tayo. Ano. Hindi ka na naging kubihan ko lagi kayo bang trabaho ta siguro trabaho ba no? Kasi trabaho ng tawa na rin. Driver. Ah. Business po baka nang biyahe, nga singot uga, lagyo kay Oo, biyahe. tinuod man. Ano. Bana dali sir kayo hawak dali bati. Kaning hawak ba sige bundag sakit ano, terahon ani tiil. Oo. O pag dire po sige sakit, ang terahon ana ginhawa. Ay, tawa. Lalain mo na. Aki, nalagiyot-kiyot ko siya kasakit ko. Oo, pati yung sakit na naman. Nalingaw. Sakit kayo. Ay, tulad na po ni mong lumot. Okay, mahiwi man gud ang posisyon. Oo, gani ako. Tara, hiwo. Wala po, tuyo. Pati yung tinawag na kung tao. Sakit na, ginasakit niya ba? Eh, ganun na kung ano siya. Karon pa jud kasulay ang luto. Ha? Dahil mo lang po tayo mamahirap ko. Sakit man isang lamig bitaw ka na. Dami kayo paminahon, bitaw. Dami kayo paminahon. Ikaw lagyan na po, sington po kung ikaw naghirap. Amo po yung maghilo tayo ito sa mga laki ng yapon. Pero, kung kailan din sa lalaki, taga-biyaw man. Tapos sa biyaw imong kuan. Kuan si Berto Pansakala ba? Pansakala, plido. Kuan po si yapon, pero kuan tayo eh. Lain-lain mag Lain-lain lain mag- mag style. Oo. Ano ka po iya formal niya, pero kukutuon ka ba? Ganun. What ya sir kay Ano man? judohon ka. Kanang murag. Pasok ko na ihamang Cairo. Oo, Katama nang Oo, anak, oo, anak. Amo na ikondron. Uso. Hadlo ko kayo sa mga bata. Ako mahadlok po ko anak kay basi pasipyat ba. Balik ba? Ana na lang di pa na masipit ang hagod-hagod. Pero ka nang anaot. Oo, Anaot mo. na tingin. Oo, anak mo na iya. Ano sir? Kaya nga ko matanaw ko YouTube no. Ang hadlok ka ko kanay ni kana sa ulo no. Oo, kasi makuan ba? Kung matsulit sa tasa. Makuan ba? Hilot lang ko, ayaw lang kong anaaw. Ako bang ma-disalign ba no? Mahiwi na po. Na, gusto na, di naman malingi. Gusto ko sa iya, uy. Di ka sa putil. Lisod oy. Marang hadlok ko ba? Hilot lang. Ayaw lang ng kuwan. Hilot lang. Nawa, di ka sa putil gibuli. Kuan, iking mo na ako tawa ni. Tawa na, talawan.